sayo ng Kristohano, daghang mga alantuson, apan dili ta magpatando, ang mulahutay mo dao. Kinahanglan nga kalimtan ang kaugalingon, upasanon ta ang krus, ug musunod kang Jesus. Magpadayon ta sa pag-alagad kaniya, kay hapit na ang adlaw sa pagbalik niya. Kinahanglan nga kalimtan ang kaugalingon, upasanon ta ang krus, ug musunod kang Jesus. Magpadayon ta sa pag-alagad kaniya, kay hapit na ang adlaw sa pagbalik niya. Hapit na ang adlaw sa